Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulam ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Segundo Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Agi o pagpangandam sa itong kaugalingon alang sa itong pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw. The next few moments will be devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure aron masiguro nga kita mapunan sa Dios Espiritu Santo as we approach the Word of God. So gikinahanglan ang hilom na itong pag-ampo that gives you the privacy of the priesthood and makes the option of confession or rebound possible kung gikinahanglan man. So kung kita yung mga sala sa itong una-una, sala sa dila o sala nga makita ito ka ng ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios ngamahan. Kay siya kasaligan nga magpasaylo ka nato niini. Ug aron kita mainduan, kita maandam na sa pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, let us pray. We thank you, Heavenly Father, for your wonderful sense of humor, for your faithfulness, your relaxed mental attitude toward us because of grace, for the fact that you love us on the basis of your character without compromising your character. We thank you, Father, that you give us this opportunity of studying your word. May God, the Holy Spirit, challenge us to these things. This we ask in Christ's name. Amen. Well, niyanusap kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ug aniya kita sa maayong panglawas. Askil kita na kita'y sanag pangisip o gipabuhi pa kita hangtod ning higayuna, all because of God's mercy, God's love, God's courtesy, o sa iyang grasya. Dili kita takos niini. We do not deserve it, we do not earn it, nor work for it. Ngano tungod kay kini grasya man. Uno, karong adlaw, aduna kita'y lain nga pagahisgutan. O kining atong pagahisgutan ni ining adlaw, bahin kini sa topic nga ginganlan o Great Power Experiment. Okay? Mao ni ang atong title sa atong pagahisgutan nining adlaw. Great Power Experiment. Unas tanan. Una kita mo tukbil nining maong doktrina o pagtulunan. May I ask you this question? Mahimo bang mautana ko kanimo? Unsa may buot pasabot sa experiment? Kini bang mag-eksperimento ka? Well, sa in English, mo kini ang hubad o ingnon ta ang pagpaklaro niini. An experiment is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effort. Ang eksperimento,
labing mahinungdanon kini sa atong pag-eskwela, di ba? When we went to school, kining experiment is divided into lecture and laboratory. The doctrine we are starting to discuss here also uses experiment. But sa doktrina, this is only clarified nga duha kini ka matang sa power experiments. Two power experiments. Ang una, ang ginganlan nato hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Kining hypostatic union, tapo kini sa duha ka kinaiya o nature. Kay si Ginoong Jesucristo is the only unique person in the whole universe. Nganong unique? Nganong talagsaon? Tungod kay diha siya na nag-iya siyang duha ka kinaiya. Two natures, the nature of man and the nature of God. Ang iyang pagka-nature of man, 100%, 100%. He was with that nature of man, o ang iyang pagka-nature of God, 100% po, 100% on both sides. So, mo naging lang, hypostatic union of the Lord Jesus Christ. So, ibutang na sa imong talistahan sa mga terminologies nga itong gigamit din sa itong pagtuon. Okay, so, number one power experiment is the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Ug ang ikaduha, mao ang power experiment sa panahon sa simbahan. Kining atong gipuy-an karon, in which we live. Mao kining ginganlan og panahon sa simbahan, church age. So duha ka power experiments. Now, kung way paghimo og eksperimento or making this clear, we would not be able to understand these doctrines. Di kita katugkan sa ibot pasabot ni. Again, the experiment is the tangible result of a policy that is true. In the divine decrees, nanlan ito kinig divine decrees, mga dekrito kini sa Diyos, God already knows everything that's going to happen in the history of man. Ngunit na ito foreknowledge. Okay? Now, so when we say great power experiment, we understand that God knows totally everything that's going to happen. Nasayra na niya tanan. Ang tanan nga magapanghitabo. Kung ang usa ka magtutuo, consistently and persistently studies God's Word, nagamalahotayon siya sa pagtuon sa pulong sa Diyos, he will understand the principles behind any doctrine. Like kining atong topic karon nga great power experiment. Therefore, ang noun nga experiment nagkahulugan kini to bring about a desired result or purpose and the tangible results or policy. So we have to have an experiment. Kinahanglan nato ang paghimong eksperimento in order to make the doctrines very clear to us. You see, doctrine becomes real as you continue to experiment by studying God's Word. Mahimo kining tinuod, klaro, tinaw, tataw sa imong pagpadayon sa pagtuon o paghimog eksperimento pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Remember, the Lord Jesus Christ in His hypostatic union, iyang gi-eksperimentuhan ang gahom sa Dios. Mo'y hinungdan nga His experimentation proved, naga-pruiba, naga-pamatuon that the religious life nga spiritual life, mo'y right term nini, ang atong spirituhanong pagkinabuhi, tinuod o matuod kini. Very true. Ang doktrina, matuod, tinuod, tungod kay si Ginoong Jesucristo, may eksperimento o may
pamatuon niini to be when he was in this world sa iyang anhi dinhi sa una niyang pag-anhi, first advent. Now, kining great power experiment ni Ginoong Jesucristo ay hypostatic union niya na pamatuon yun niya. How? The answer, our Lord Jesus Christ experienced it. Iya yung gisinati kini. The great power experiment is not a supposition o murabag ingon talang mga pananglitan, dili. When we experiment something, kung mohimo tag-eksperimento sa usa ka butang, we need power. Gikinahanglan nato ang gahom. Power in the following: hypostatic union of the Lord Jesus Christ o power in the church age. Duha na mong ang atong gitunan. Duha ka great power experiment. Hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, mo na una, ug ang ikaduha, the power in the church age. Kanang gahom. Okay? The power we mean is the means to have the power. Well, you have the power of the Holy Spirit. We have Bible doctrine. We have grace apparatus for perception. Kanabang mga kaimanan, aparatos sa pagsabot sa mga doktrina sa pulong sa Dios. Nya doon na po tayo tukma nga pastor magtutudlo, right pastor teacher, mga ikaupat. Ikalima, privacy of the priesthood, ang imong tinagong panimuyo sa imong pagkasaserdote. O ang ikaunom, logistical support. Kini ba nga itong pahimuslan na doon daw, pagkaon, biste, sa atong pamilya, atong mga trabaho, tanan, nga na mo, kinihingan lang, logistical support. Hatag kini o provide kini sa Diyos kanatong mga magtutuo, aron kita makapadayon, makalahutay kita sa atong pagkinabuhing Kristuhanon. Ug uban pa nga mga kahimanan gihatag sa Dios. Now, ang kadaugan ni Ginoong Jesucristo resulta kini sa iyang strategic victory. Now, tungod kay madinaugon man si Ginoong Jesucristo because he was successful and a winner, kita po mga magtutuo should execute our spiritual life aron sa ingon niya na kabot usab kita niining atong tumo nga mo tactical victory ingon nga mga magtutuo. Kinahanglan natong hinumduman nga kitang tanan mga magtutuo moatubang kang Ginoong Jesucristo atol sa ginganlan nato BIMA, D-E-M-A, na ang lainganan na mao ang judgment seat of Christ. Karon, what is the ending or end result of this great power experiment? Ang tubag, mao ang pagkabanhaw, resurrection. Now, this is or that is the terminus, may kinutuban o sangkuan ni ining great power experiment. Si Ginoong Jesucristo mitapos ni ini pinagi sa iyang gahom. In our case, sa atong bahin, our terminus o kinutuban is also our resurrection of the church. Nga, ang lainganin ni mo ang rapture. Matod pa sa Roma 1:4, who through the Spirit of holiness was declared with power to be the Son of God by His resurrection from the dead, Jesus Christ our Lord. Let us remember, kinahanglan natong hinumduman nga ang Espiritu Santo wa mutabang sa pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo. Samtang
dinhi pa siya sa kalimutan. Ang Espiritu Santo mitabang lamang kang Ginoong Kristo sa iyang pagkatao in His humanity. Matud pa si Efeso 1:19-20, verse 19, and His incomparably great power for us who believe. That power is like the working of His mighty strength. Verse 20, which He exerted in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly realm. So, how do we prove? Unsa man ito pag pamatuod nga kitang mga magtotoo anaan niya nagahong karon? Unsa man ito pagpatuod? Well, the answer is by making an experiment. Mao niya itong gisgutan. By making an experiment. Experiment can be done pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, because it is proven to be true. So, gikinahanglan nato ang pagtuman sa pagkinabuhing espirituhanon pinaagi sa atong pagtubo spiritually. Kay ang mando sa 2 Pedro 3:18 unsa man ang kita patubuon diya sa kahibalo o grasya ni Ginoong Jesucristo. You see, we cannot use anything we do not know, di ba? Di kita makagamit sa bisag unsang walang tumaybawi. So, we have to know and understand the truth by studying Bible doctrine. Kini atong ginahimo pagtuon sa pulong sa Dios. So, we have the power. 3 categories of power. God the Father's power, God the Son's power, and God the Holy Spirit's power. Now, kining power sa God the Father, mo kini ang gitawag na appeal na nini, nasud na nini, the portfolio of invisible assets, o ang mga logistical grace support, mo kini ang divine assets nga gikinahanglan nato nga itong dawaton gikan sa Diyos nga Amahan. Now, ang susama nga gahom nga gipanagiyahan ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union, we now have it right now. Ana-ana ka nato, kini. Do you know that? Nahibaw ko ba niya na? Now, not all believers make use of the great power experiment. Dili tanan. Only believers who are executing God's plan through the spiritual life ni ining mga magtutuo. Ang buot pasabot, sila nagakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. Maulamang kini ang nagahimo og experiment. Now, atong nasayran sa doktrina nga ang atong Ginoong Jesucristo nagmadinaugon didto sa iyang strategic victory nga iyang natagamtaman. A believer has reached a strategic victory at the power or at the point rather of salvation. Sa dihang iyang dawat si Ginoong Jesucristo nga iyang personal nga manluwas, mao katoy iyang pagdangat o pagtungtong niya itong dapit nga siya nagmadinaugon strategically. Now, that believer's tactical victory is reached, makabot lang niya kung siya magmadinaugon, successfully executes the protocol plan of God in phase 2. Hinumdong kabasa. 3 phases of the plan of God. Ang kiniog labas sa atong pagtuon nini. Ang una nini, bahin mo ang salvation, kaluwasan. Ikaduha mo ang magtutuo sa panahon, sa atong panahon karon. Ug ang ikatulo nga bahin, mao ang magtutuo nga tuan na sa eternidad, phase 3.
Now, Romans 1:4 says, in the power of His resurrection. Mao kana ang great power experiment ni Ginoong Jesucristo. Ephesians 1:19-20, the church age great power experiment. Divine omnipotence of the Godhead. Mao to atong gihisgutan di padugay nga naigahom ang Diyos Amahan, ang Diyos nga Anak, o ang Diyos Espiritu Santo. Doon na sila niining susama nga gahom. Now, kining maong mga gahom bring about the desired result of our spiritual life. We have to study God's attributes. Gikinahanglan nga itong tunan ang mga kinaiya sa Diyos in order that we will know who and what God is, what His power, and what is His plan. Maura ka na ang pagi nga itong makatunan kini. It was God the Holy Spirit's power nga mo'y that raised our Lord Jesus Christ during His resurrection. Now, of course, Ephesians 3:20-21 says we can ask in the power of God. Ang susamang gahom sa Diyos Espiritu Santo, ana-ana, available na sa matag magtotoo. Every believer's sword or weapon, espada, ug ang iyang hinagiban, nga iyang maggamit, batok kang Satanas o sa iyang mga demonyo, mao lamang ang pulong sa Dios nga ginaling na o na gituuhan, gibarugan, gigamit na mo na metabolized Bible doctrine. Apan subo kayo tan-awon karong panahon na nga daghan kayong mga magtotoo nga wag yun sila alamag. They don't have any clue about the truth due to their negative attitude towards Bible doctrine. Kung imo silang dapiton nga musan mo silang mga Bible study nga sama nini o Bible study sa pundok baron na ay tukma nilang magtutudlo apan maingon sila gawa ko'y panahon na busy ko. So, unsa man nila pagkatuon sa maong mga butang atong gitud na din pagkatuon sa gahom sa Dios, pagkatuon sa hinagiban o ang espada nga itong gamit, batok sa itong kaaway nga si Satanas o mga demonyo. Unsa man nato pagdaog? Pildi, naghan ka na itong mga magtotoo nga pildiro na sila mag-classified sa mga pildiro. Duha ra mo klaseng mga magtotoo. Losers and winners. So, ang mga losers, kat mga magtuo nga way gana, way panahon, way interest, way tinguha, way kaikag sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, may gana. So, they are losers. Apan kadtong mga positibo, initon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, na ilagay yung himong pasiuna, priority, silang kinabuhi. Mo katong mga winner believers. So, again, it's a matter of choice. Kanunay ginako ng sublion sa pag-ingon, it's a matter of choice. Kaya naatay kaugalingong kabubuton. Huwag magapugos ka na to. Okay? But a believer who executes his spiritual life sud sa gitawag natong operational divine atmosphere, mao kadtong mga mananaog. Inomdom ka ba sa area of spiritual adulthood nga mao itumong nato nga atong kabuton. Una nini yung spiritual self-esteem na nakay espirituhanong self-worth sa imong kaugalingon. Number 2, spiritual autonomy. Ikaw, wala kay affiliation, wala kay
ka ng sandig sa uban, kundi ikaw makabarog ka ng mong kaugalingon, spirituhanon, ug ang ikatulo mo ang spiritual maturity, espirituhanong pagkahamtong nga nakakabot ka na sa pagkahamtong spirituhanon nga mao na kanay dapit sa gitawag-tawag capacity stage na nakay capacity for life, capacity for blessings, capacity for happiness. Kay takos ka na mudawat sa mga panalangin gikan sa Dios. Ug sa pagpanalangin sa Dios kanimo, actually dili man ikaw may panalanginan, ang hingpit nga pagkamatarong sa Dios nga gisulob niya nimo magtotoo, mao kanay bubuan sa panalangin sa Dios, sa higayon nga ikaw makakabot na niya ng stage of maturity, capacity stage. So sa pagbubo na sa Dios through the pipeline, mao na nay paghimaya nimo sa Dios, ug ang Dios mahimaya. Okay? So mao kana ang but na itong ipasabot kanimo. Na hinumduman na to, ang kinahanglan atong hinumduman ang mga kategorya sa gitawag natong momentum testing. Unsa maning momentum testing? Kini bang pagsuway na sa atong pagtuo, unsa kahugot na atong pagtuo ngadto sa Dios, testingan ni sa Dios. Testingan gid niya tinuod bagyo makabarog na ta. Una ang mo-testing na to, mao ginganlan og kinaiyang makasasala. OSN, Old Sin Nature. Muna una. Testingan ta sa OSN, unsay atong mga weaknesses, mao na iyang tirahan sa OSN. So, testingan ang atong pagtuo. Nagbarog bagyo kita, nga malig-on, pinagis atong pagtuo nato sa Dios ug sa mga pulong. Kanya ang ikaduha, mga tao, mutisting ang mga tao nimo, tistingan na imo pagtuo sa kahugot imo pagtuo sa Dios, pinagis mga tao, tingali o mga hinigugma, imo mga higala, o na imo testing nimo. Kay makatuna no, kay aniya ng Bible ninyo. Testingan. Nya ang ikatulo, thought, appeal na niya. Ang imong una-una, testingan. Ang imong una-una. Kung tinuod na pag-iog kang makabarog, ligo na pag-iog mo pagtuo niya sa Diyos o sa iyang pulong. Testingan ka, pinagi mo una-una. Huwag kay man niya na, may pag-atukas mga parte o sa mga kalingawan dito. O enjoy ka pa. Why na dato ang Bible study. O, mo na, testingan ang iyong panguna-una. Aber, mayon ang Diyos, aber, tanawon ta. Mubarog papagyod siya. Nganya, sunod niini ang ikaupat mo ang sistema, mga sistema ng kalibutan na iyahanin ni Satanas. The systems of this world. Kay kinsay nagdumaan ng kalibutan na. Aron? Si Satanas. The arch enemy of God. The avowed enemy of God. Mao'y nagadumala. Ni antas iyang teritoryo. Kung saan man nato pag atubang o pagpakigasdang niya, kung watay magamit nga hinagiban, na mao lamang ang pulong sa Diyos, mo ni espada sa Espiritu Santo. So, pildi. Sunod, ang atong usahay God. Tao malagit, tao malagit ng usuban niya, sapagkat kami tao lamang. Kuhito na po din atong pagka-arogante. Hindi ba atong pagka-hamugiro? Kaya nato, nature manas tao. Kinaiya na. Kuhito tayo, arrogance complex. Tanaw na nga itong pagtuo sa Diyos. Ligon ba yun? Andar na po nga itong paghamugiro. Sunod, kaya hamugiro naman, sa madinuntanon, hatred complex na po ang mga testing.
nga naanatay mga kaligot-got, mga kapungot sa ubang tao mo na pildi punta na sa gara na to pildi mo nang mga maligon ta sa atong pagbarog, sa atong pagtuo sa Diyos o siyang mga pulong. Ang sunod, ang ikasiyam na ba na? Human sa hatred, mo ang disaster na. Mga katalagman na mo abot sa pagtesting na to sa atong pagtuo sa Diyos o siyang pulong. Mga disaster, tingali na mamatay sa pamilya, na ay mga aksidente, kung sa pa mga pagkawas trabaho, mga disaster man eh. Now, nakaagin ako, di padugay ang disaster sa na ay mamatay sa atong pamilya. Sa akong bahin, ibiyaan ko sa akong kapikas sa kinabuhi, apan sayon man ako, siya ato na mas mga kamot sa iyang magbubuhat sa tumang kalipay. Wanay kasakit, wanay luha, wanay kapait, wanay pag-antos, wanay kamatayon, tungod kay ang tanan ng labay na. So she's happy. So we who are left behind must also be happy. We have to thank God nga sila gipahiluna sa Dios. Sa tukma, sibo, husto, takdo nga panahon sa Dios, right timing sa Dios. Kaya iyang timing sa Dios, perfect. So, wala disaster. Ang sunod, mauna na last, katapusan nga, pagsuway sa itong pagsaling sa Diyos o siyang mga pulong, mao ang prosperity. Ano sa maning prosperity? Pag-uswag ni mo, pag-asinso ni mo. Testing man na. Inig-asinso na magtotoo. Bubuan na siya sa mga panalangin niya. Hala, blessings here and there. Mo na prosperity test. Testingan na nga itong pagsalig sa Diyos siyang mga pulong. Pinagi sa paghatag kanog kanato kauswagan. Mupabilin pa ba ta sa atong pagtuo, pagbarom, priority na ito, maong pulong sa Diyos, or mausab na adto na nga itong mga focus, atong attention sa mga prosperity, mga kauswagan. Tingali, madato ka, unsa, muuswag ka, mapopular ka, unsa pa, all the fame sa kalibutan. So, mao kini ang mga categories of momentum testing. Momentum, kini momentum. Ato ning hubad sa Binsaya nga builo. Ang anong builo man? Builo atong igamit kay pananglitan mo kaniya itong kanunay ehemplo. Pananglitan nag-drive ka o niya tungason ka ng imong padulgan. Sama na ng grabe nga mga agianan diya sa San Francisco. Okay? Tungason mga diya. Now, sa diri pa ka sa ubos, unsa man yung pagsaka dito sa taas mo sulpot kadto magasaka ka gyud unsa man nimo kinahanglan ka mo builo ka diri pa sa unsa sa ubos aron ka makasaka si kaya di ka mo builo unsa man yung pagsakaan alkas taliwa tingali nya mo unsa may metabo mo atras na ka si mo na atong describe og momentum. Now, in the spiritual life, spiritual momentum means unsa pagpadayon, pagbuilo, sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagkat-on sa plano sa Dios, pagkat-on sa iyang kabubuton, pagkat-on sa mga paagi sa pagkinabuhing haruhay, hayahay,
may kalinaw, may kalipay, bisan taliwa sa mga pagsuway. Mao na ang atong buot nga makatunan. Kay ang pulong sa Dios mao kini ang instruction manual sa Dios. Now, ako maninggi himplo kini bang instruction manual. Mupalit kag bisag unsang mga appliances, TV, unsa pa kanang radio o tanan ng mga appliances sa bahay. Unsa man yung pag-enjoy ana kung dili ka mo basa sa instruction manual, miserable ka kani, di man ka enjoy kaya di man ka mubasa. Maupod na sa kinabuhing Kristohanon kung dili ka mo tuon pagbasa, pagtuon sa pulong sa Dios, ang iyang instruction manual sa Dios para sa magtutuo aron siya mo enjoy sa kinabuhi. Mapitag iyong Jesus Christ nga, I come that they might have life, abundant life. Mao man ay kamubuton sa Dios. Mao na nga patunon ta siyang pulong. In fact, ang pulong sa Diyos mao ang love letter ka na sa Diyos para sa tao. Ibagi, dapat tayo nag-define ning nag-iya ning butang acronym Bible, basic instruction, unsa to? Basic instruction before leaving earth. Sa di pa kita mubiya ning kalibutan lagi kana kinahanglan nga itong pagtuon ning basic instruction. Kung sa akong ehemplo, this is the instruction manual sa Dios. Aron ikaw mo enjoy, mo pahimos sa pagkinabuhi ingon nga magtutuo kang Ginoong Jesucristo. So mo kining mga punto atong gitunan. Ug ato kining ipadayon sa sunod ngayon, daghan pa kita pag-isgutan labot ni ining atong topic na great power experiment. Mag-amputan. Atong iduko ang atong mga ulo, atong piyungo ng atong mga mata. Atong karong ipahinungon, kining pipila ka mga gutlo, ni atong aniya dinhi nga may salmot sa atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube. Kinsa wala pa kanila sa ilang kinabuhi si Ginoong Jesucristo. Ug sila wa pa'y paglawom ug wala pa'y kinabuhing dayon. Tingali ikaw mismo wa ka pa makahimo niya ng labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Paminaw, si Ginoong Jesucristo midawat sa matag sa nato dito sa iyang lawas samtang gilansang o nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanantang mga sa, lakip na ang mga sa nga ato pang pagbuhaton. Naakanas 1 Pedro 2:24. Jesus Christ took our place, mipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan, ngano tungod kay napuno siya sa atong mga sa. Ang tinuod ra ba kita unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Siya mo'y gihimo nga sa kinsa way lambot sa tungod kanato aron lamang nga kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagad higala ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Apan ang imong kabubuton mo ay giangad. Kung dawaton mo si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Diyos ug manluluwas, nan ikaw hatagan og kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway, ingon nga Diyos ug manluluwas, maimo hinuon ang dayon nga paghukom. Imo ang pagpili karon igala. Mantun pa sa Juan 3:36 in English, he who has the Son, the Lord Jesus Christ, has life, eternal life. But he who does not have the Son does not have life,
but the wrath of God abides on him. Ang kapungot sa Diyos magapabilin niya kaniya. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan ni ining adlaw. Amo karong nasamtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinaagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga among Dios ug manluluwas. We thank you, Father, niya ng kaluwasan nga imong gihantag kanamo pinagi sa imong bugtong anak nga way bayad nga gasa gikan kanimo. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.